Maayong adlaw mga kaigsuonan. Karong adlaw ato ang gisaulog ang Ash Wednesday o Miraculous Bloodless nga gisaulog sa mga Katoliko sa tibuok simbahan o sa ato ang Diocese of Marvel. O gipahinumduman kitang mga Katoliko nga magpuasa ta og 40 ka adlaw. Og sa matag Biyernes ato ang likayan ang pagkaon og mga karne. Gipahinumduman ta sa atong simbahan nga karong Kwaresma kinahanglan maghinulsol kita sa atong mga kasalanan diri sa kalibutan. Ato ang biyaan, ato ang mga sala ug karon panahon na nga mabalik ta sa kiliran ni Jesus. Guwapo ang mensahe sa ato ang simbahan karon. Kinahanglan magminahalay kitang tanan diha sa Job 42 verse 6. Busa nga ulaw ako sa tanan kong gisulti bahin kanimo, og gihinulsulan ko kini pinaagi sa paglingkod sa yuta og sa ablog. Mga kaigsuonan, nakaya kaha nato ang atong kaugalingon nga pasayloon ang atong mga kaaway o maghinulsol sa atong mga kasalanan. Kinahanglan kita hinumduman kita nga magbag-o diha sa ato ang pagpangalandong nakaingon lata sa atong kaugalingon kung aduna ba kitay mga kasalanan dinhi sa kalibutan. Busa ikaw akong pangutan-on igsuon kung nakahinulsol na lata sa atong mga kasalanan o gipasaylon bahan nato ang atong mga kaaway diha. So karon mga kaigsuonan, bulan sa Kwaresma kinahanglan atong pasayloon ang atong mga kaigsuonan. So dinha guys nung ang mga tao linya na para sa pagbadlis sa agtang magyan nagtapok ang mga tao diha. Naghinay na sila og adto o para sa ng ilang agtang. So guys, mao lang jud ni akong vlog karong adlaw sa God bless sa atong tanan og magpuasa ta pinaagi sa atong mga pag-angko nga unta nakaya na to ni 40 days. Kaya bye, paki-like ako ang social account og paki-share. Bye, dili na ko kutod, maayong adlaw kanatong tanan.